unsay kalainan sa pulong inosente o ignorante. Kaya ba mo? Innocent and ignorant. Ang sama na siya. Ang inosente, sama na. Wakibaw. Ignorante, wag yapon kay bao. Ang kuana na ang kalainan, ang inosente way sala, ang ignorante nakasala. Munang unsa to na yung ignorance excuses no one. Mo na ipasabot ana. Ang inosente, innocent, limpyo siya. Limpyo ba? Way sala. Mo na ang kanang bata, inosente pa mo na siya, tungod kay wa na siya sala. Kitang mga dagko, unsa man ta? Inosente o ignorante? Nasa'y panahon nga mahimo sa tang inosente, basta dili ta magpaka-ignorante. So, dili ta magpaka-ignorante, mahimo tang inosente. Nabatay ako mga iyaan sa una, niya ako, maro-maro man, nga bang na ako'y mahimong sayop. Kanya, mahimong ko, ambot ako kibaw na, kinsay gahimon, ambot ako kibaw. Pa-ignoy-ignoy biya ka. Ano ba? Pa-ignorante-ignorante. Gani, daghan kay karon sa atong katilingban ang mga ignorante nga mga gitawag nato highly professionals. Mga ignorante nga mga professionals. Mga ignorante nga mga scientists. Mga ignorante nga mga doctors, mga medical people. Mga ignorante nga mga politicians. Mga ignorante nga mga pari sama aning gahumili. Jutay na lang kaayo ang inosente karon. Labi na naay social media. Kasagaran nato nahimog yung ignorante dili inosente. Ug unsa may una natong ignorance karon, matod pas unang pagbasa. Jatong apan kung moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo gihapon diha sa kangitngit na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Ano bang truth? Daghan kay nato wa magpuyo ani. Nggih. Ing na ang imong tupad lingi ing na nagpuyo kas kamatuoran o sa bakak. Hing na ba? Kamong mga bana, di mo mamakak ngadto sa inyong asawa. Wa na ka magpuyo sa kamatuoran. Nya mga asawa, wa sad mo mamakak sa inyo ngadto sa inyong bana. Mga ignorante. O nya magsige dayog simba, magsigsimba aron ingnon. Nya ang pari wa mamakak ngana ninyo. Nya magsigig misa. Na siya. Nakaron unsaon man nato pagka-inosente nga naa magitay pagka-ignorante. Puyo magitag kangit-ngit. Unya magpasumangil dayon ta nga naa tas kahayag. Ang Ginoo kahayag man matud pa ni San Juan. Di man siya kangit-ngit. Unya makighiusa tas Ginoo sa ato pa dili na ta magpuyo sa kangit-ngit kanang bakak. Ang kangit-ngit, bakak ba na? Kaya nakas ngit-ngit, ilad-ilaron man ka, mahimo kang ignoy ba? Mahimo kang ignorante, o nakas ngit-ngit, ingnon ka, unsa man ni, ka di man makita, sa kupti lang, ikupot ni mo, ka, mura man payong. Oy, di mo na, payong. Unsa man na siya? Ikog mo na. Ikog. Musunod rasad ka.
Ang kani kopte ni mura man ni haligi. Oy di na haligi oy. Ang unsa man na tiil man na. Di mo sunod lang sad ka. Ana kani sa mura man ni akong asawa sa dili oy. Imo nang kabit. Isa amo ding lami. Joke. Ona ba ilad-ilaron tadas kangit-ngit. Una karon nay pangilad ro nato nga gubot kay social media ang budget nato karong 2025. Daghang ipangilad diha nga giriakan na ron sa hapit tanan nga mga naningkamot pagsuta ni ana. Labi na gid ang budget kuno sa atong kalusugan, sa ato bang health ba. Tiaw mo na gawas nagikuhaan ang budget sa kaning Department of Health ba na ang tawag na? Ayaw sa nang PhilHealth. Under man as Department of Health. Sa health ba nga budget? In general, gikuhaan. O niya, ikaduha, gisiro ang PhilHealth. Niya ang pasangil, nga naakunod akong pundo, nga 600 billion nga gipundo ko na. Mao na, nangita ang mga tao, hain man ang pundo ha, nga karon lang ganing bag-o, porting daghanas na nagpatabang na to dinhi ang bayronon tag 200,000, tag 500,000. Wa gyoy ikasapar ang PhilHealth. Sukad pa nas una pagkapari pa lang nako dinhi na naglinya na diyang mangayo og mga hinabang kay why ikabayad sa ospital. Why PhilHealth nga nisagang gagmay kay gihatag. Hain man ang pondong 600 billion wa katahimo ang ignorante. Nya karon na may nilabas nga audit sa kuwa, gi-research man na sa pipila ka mga social bloggers, social media. Na may audit ang kuwa nga wa gid ay surplus ang PhilHealth. Ilad-ilad ra ginang na ay surplus. Ang kuyaw kunog mo collapse ni kay purti man ding dagko ang utang sa PhilHealth ngadto sa pipila ka mga hospital. Mao na mga hospital di na mudawat og assurance gikas PhilHealth kay wa agani sila kabayad sa ilang utang. Kinsa may problema ron ani, kita gikuha pa gidto katong ingong surplus nga 89 billion. Lusno gid ani. Nya. Zamna. Inosente, ignorante. Nya kita lasan magsigila sa taginon. Naa pa day pundo, pundo nga kaklaro. Og nay pundo mo gawas ginang pundo. Pero wa di gawas oy. Nay kaduha karong giriakan ang kaning edukasyon. Dako kuno kayo, hapit mo 12 billion ang gikuha sa budget sa edukasyon compare last year. Gusto magani kuno unta nilang increasean karon ning ubos na hinuon. Karon unsa may mahitabuan ni ang ato mga bata di matagaan og maayo mga facilities for upgrading sa ilang edukasyon, mahimong mga ignorante. Dili inosente, ignorante. Gihimong ignorante sa atong mga ignorante sa nga mga nagkupot anang budget. Ambot og nganong ilang anaon pagda ang budget. Hay man rong gidako kay pundo 1.3 trillion na ako no sa DPWH infrastructures na wa gyud gi-explain unsa roy mga flagship kuno nga infrastructure aning maong administrasyon. Gibutang lang kuno didto ambot tinuod ba nakadungog ra man sa ko ani ato lang sa ning ipasapasa ningon various infrastructure projects. Dako kayo kuan kay ba kanang unsa tawag kanang vague hanap ngit-ngit ba gibutang tas ka ngit-ngit kana bang mga gitawag og dunay pundong kwartang dako gibalhin sa unprogram fund. Unsa man ang unprogram fund sa gobyerno? Ngit-ngit nga aspeto sa proyekto. The dark side. Unprogram god. Sa ato pa bisag unsa lay imong programon
Release dayon, release niya, bilyon ang gibutang dito. Ni ano'y klaro kayo ang sit-up, edukasyon o health, gikuha. O ang ikatulo ko nung gikuhaan na medyo nahiubos po ani ang atong mga kaigsuunan na na-involve diha, ang sa atong national defense, sa atong mga armed forces. Gikuhaan sad. Sa ato pa, dili ma-upgrade ang atong mga defense. Huyang kay ta. Himuon lang tag ignorante sa laing mga nasod, kay magsigil lang tag sanong-sanong, kay wa man tay atong depensa. Gihimo na tang ignorante. Inig-ingon, butangan mo dihag mga basis, sige, kay huyang man mi. Mao ni atong treaty himuon, sige, kay huyang man mi. Ignorante. Lingay mong tupad. Ning namusugot pa ka nga mahimong ignorante. O ang pinakadako ron natong ignorance, kaniha, mao ni kinadak-an natong ignorance. Giilad ta nga ang kalibutan kuno overpopulated. Mao na mag-abortion gyud, ilimit gyud up to 2 children ra. Kay ang kalibutan karon overpopulated. Di na kuno ka-accommodate ang kalibutan sa population. Pero naay mga nasod, mga datong nasod karon, gasigi na sag-encourage sa ilang mga tao, panganak mo maayo, panganak mo, kay ang atong demographic situation imbalance na. Naglabi na ang mga seniors kaysa junior, kaysa young. Basahas Google, even China, Germany, France, bisan ganig Amerika, nabalaka sa demographic imbalance. Daghan ang mga seniors nga hapit na mga tiwasonon, bisan din tanawa. Tanawa, lingia imong tupad. Lingia ba? Pila raman kabuok din ang bata. Tanawa. Kanisa, aspito ni sa faith, aspito ni siya sa atong pagtuo. Pero kung imog yung atog yung sumayon, karon ang atong population sa kalibutan more oldest than young. Nya punan pa gyud ang atong mga young, way pakabana sa ilang palibot, indifferent to the neighbors, musamot na gyud nga way mo care sa atong mga gitawag og mga kanibang mga treasures. Labi na gyud ang atong mga kultura. Unsa man ni siya, matud pa diri ni San Juan, mao ni siya ang sala. Ang sala, mga igsuon, himuon tang ignorante. Muna aron masulbad ang sala, matud pa ni kanang San Juan sa unang pagbasa, kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumanon niya ang iyang saad ug buhaton ang matarong ug mopasaylo gayod siya sa tanan nga mga sala ug maghinlo sa tanan tang mga kalapasan, ug dili lang sa atong mga sala kung dili sa sala usab sa tanang tao. So kitang ni as Katoliko, ni as Kristiyano nga kinabuhi, pagtuo, ang kuno nato masadaan ta. Gilingay mong tupad, ing nasadaan ko. Ing na ba? Ing na mong tupad ba? Ing nasadaan ko. Mo na, inigsugod pa lang natos misa, kusog kita mingon, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Akong sala, akong sala, akong dakong sala. Kamo mga asawa ay namo pag tinulisukay og bana, ang inyong bana nga sadaan ka, ayaw. Ingna nga parihata. Ano? Parihata. Mayingon sang bana, same to you. Ana. Ayaw na mo pagsigig pangasaba ng inyong anak, sige panghapak sa iyong mga anak kay mga sadaan, ignorante ka kung mao na imong batasan. Ingna nga dong parihata. Gusto ka maparihan ako? Ngano man day ma, wa ko ka mag-eskwela kay natukhang ko. Naglisod kog buhi nimo kay natukhang ko nga wapas budget na mabdos nako. Gusto ka parihan ako day? Ana.
Sige ma, gusto lang ko parehan nimo. Ingon ni ka, okay, take care. Dili inana. Unsa may buhaton? Matod pa ni San Juan, mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Mo nay una gyung purpose. Hunong na sa pagpakasala. Stop your ignorance. Di na ta magpaka-ignorante. Mao na roy awhag sa mga tao sa atong gobyerno. Hunongon tananing pagpangilad. Buhato na nato ang kamatuoran. Ikaduha, apan kun may makasala o apan kun may makasala, kita may manlalaban nga si Hesukristo. Mubalik tas Ginoo. Unsa may pasabot? Maminaw tas Ginoo. Ayaw na lag paminaw anang imong tupad kay sad-an sad na ignorante sad na. Ang isulti ra sad ana kutob ra sas ignorance. Balik tas Ginoo. Pananglitan, hay namang budget sa health, hay namang budget sa education, hay namang budget sa atong national defense. Ayaw paminaw anang naang mo explain. Paminaw sa Ginoo. Ana. Nya ang motubag sad, ang gustong motubag kay naa sila sa posisyon gikas presidente hangtod sa hain ng dapita. Paminaw usa mos Ginoo. Nya unsa may isultis Ginoo? Isulti ang tinuod ha, ayaw nang bakak aron masulbad ang tinuod nga problema. Ana bitang doktor inighatag nila nato og kanang sana analisis sa atong sakit. Sultihan man kita. Haladok, okay raman akong naos. Okay nga mo man ni resulta dako naman kay imong bukol. Ay okay raman dok oy. Aw ikaw okay. Sige against doctors unsa na? Doctors advice. Di ka gusto magpa-opera? Dili dok. Ngano di man ka gusto? Pila may pundo dok? 4 million. Kay tumor nis imong utok. Makuha ra din nato pero 4 million dok wakoy kwarta. No, sige. Imo nang desisyon basta wa ti kahimo ang ignorante. Gibutang ni nako tungod kay mao ni ang kamatuoran. O ano ba? Isulti na abay pundo ang PhilHealth. Ingna nga wa na tay pundo aron nga ini kasakit na nato igatos ospital di na ta magsigig dahom nga naapa diha. Ay isulti ba? Wa na tay pundo. Ana. Isulti. Di naman mo gusto nga kamo mo eskwela pa. Kay mahal kay rong eskwelahan. Mo ana. Di na may gusto nga mo upgrade. Kay sige tag-upgrade. Maro na hinoon kaayo ang atong mga batanon. Ana. Isulting tinuod. Ang pari sad, musulti sa tinuod. Pilay kolekta. Pilay nahalin sa slat. O akong isulti. Ano man di ay. Tinuod man kaning ata. Kadi ka nabakak pa din. Ato dito, may record dito. So atong halin sa SBF DAG, 47,024 ka slots. Naapay 12,976 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot. Ato ning gamitonon sa pagbayad anang atong mga contractors kumbinto napatay utang diha. Ana. Nya ang atong 16 slot challenge nga tag 8,000 sa SBF DAG 355 na ang atong nadawat. Salamat kayo no. Nya ang ato sang katong Santo Niño's Healing Gifts. Praise the Lord kay nituang gyud ang uwan gahapo gabi no may kay no perting uwan na karon perting uwan na sad pero nituang gid siya pagsugod na nato og pangandam na gid sa misa hangtod na tanahuman hangtod na gyud kadlawon wa niya pauwan na ingon ana ang Ginoo mo lihok basta mo salig ta pero alkansi man tatong atong gasto gabi kay gamay ra man taghalin sa atong slot sa SNHG 8,720 ra atong halin na pay 31,280 ang ato na sang atubangon ani ang January ug mao na nay final event ang sa Santo Niño nga
rasyon. Nya doon na ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500, 121 ang atong nadawat. Salamat kayo aning namalit og slots. Nya sa atong litson slot, bay-ubay ra batag nakaong litson. So katong tanang nakakaog litson gabi, may gitag mo palit to sila slot no. 23 slots pa'y atong halin sa 30 na ay 7 slots nga tag 5,000. Ganahan pa mong mupalit, ilahos ta ni hangtod ugma Domingo basin pag mahurot ni kahalin, pero nanghuam lang sa ta sa atong other budget para mataplan ang atong litson nga gipalit kagabi. Napay 7 slots tag 5,000, gamay lang kay ni basig mahurot na ni karon or ugma, no? Ugma ning katapusan. Kining tanan ato ning gibuhat tungod kay nagsunod tas Ginoo nga mutampo gyud ang tanan para sa kalihukan nga Dios nun. Kitang tanan nga tibuok simbahan mangilabot. Nindot kayo tanawon ang kadaghan kagabi no, na atos mga 700 to 800 people. Nindot kay tanawon. Pero ang ato gyud likayan nato ang pagka-ignorante sa kamatuoran. Kinahanglan mahimot ang inosente sa atong mga kasalanan. Atong hunongon ang mga sala, dili ta magpaka-ignorante dinhis kalibutan. Muduol tas Ginoo, mutuman ta niya aron na atas kahayag.